Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Basta magkasulti mi si Francine bisan sa cellphone lang. Bation gyud ako ang kasina ug kalagot niya tungod di Corina. Sa lingalan? Hate gyud nako nga magkasulti si Francine abyot. Dunggul ka? Shit! Oh, yung anak gina mga asawa sa France. Labi na kay layo ka niya. Di gyud na kalikayan nga magsilo sila. Nisabot ko ni Corina, Jake. Oh, Corina di ang pangalan sa mga asawa, sir. Oh, Jake. Oh, Nga naman. kuan sir. Ninot ka pangan. Buutan pa binahon. Ikaw, Gid. Oo. Buotan kay si Corina. Hinoon, sa ako nang ikaingon mo. Usahay may pagkasilusa pero kutob na diha. Pero usasab kung magsilo siya na ako ngani. Wa man ko magbinuang. Wa ko magpakasa. O bitaw na akong biliban gid mo sa France. Kay wa jud ka magpatintala ng atong mga kauban sa trabaho. Nga klaro kayong magparamdam gid mo ba. Lagi yung mga kalag. Si Miss Rian lang gaidaan. Obvious kaya nga may pagtingin mo. May pagtanaw ni mo. Pero wag yun ka. Sinusa ng tao buhato ni Miss Rian aron mapansin mo siya. Oh. Higala og anak ang akong pagtaga ni Miss Rian, Jake. Og kuto bergina diha. Pero, Sir Franz, kuan, ato-ato lang niya. Istorya nga, lalaki lang ba? Mangutana lang ko ni mo, Sir Franz. O, ayaw lang linas pagsabot. Ay, ikaw ha. Unsa man kuno na? Basta, ay nagkalain ha. Oh, di magha na ang ikasuko. Natural nga. Di gyud ko malain o masuko. Inoon, di man niya ngayon kasuko o ikalain, Sir Franz. Kay, putana naman eh. Pero, mas dindot kung imong tubagon. Kay, aron may makatunan sa bini mo ba? Unsa man lagi na. Promise na, sir, nga di ka masuko. Ay, pastilan ni mo, Jake. Mura man hinuuntag bata nga naniguro kag maayo. Nga imo kong kondisyonan daan. Ay, aniguro lang ko, sir ba? Kay lisod kaig, masuko ka na ako. Okay. Dili lagi ko masuko. Sige na, sulti na. Basta, Ay, kining tawhana. oh, kini. Mao na ni, sir. Kung ba, pananglitan, Sir Franz, kung ulitaw pa karon, nya, yun inig yapon ang sitwasyon ba? Nga, magparamdam si Miss Rian mo. Nga, dako siya gusto ni mo. Kay, obvious pag yung kayo, no? Paaminaw ni mo, may tabo gyud nga magkakamog gyud nga magkisinabot mo. Ikaw, gyud, Jake. Sige na, sir ba? Usaman, sir. Jake, nakailat ang tanan ni Miss Rian. Kung unsa siya, o kung kinsa siya. Wa tingali bisan usa din his kumpanya nga wa makaila niya. Aw tingali may mga traits tingali nga wa gyud nato masayre. Pero nato nga nakakita niya kada adlaw o nakauban niya kada adlaw din his trabahoan sa iyang kamahigalaon, sa iyang kabuutan o
kamanggihuna-hunaon para sa iyang mga subordinates din eh. Kinsa maghang lalakiha ang dili madani sa iyang katahom. Labaw na gyud sa iyang personalidad. Nga sa ato pa, Sir Franz, pagkaprangkang pag-istorya, sa usapang lalaki ba, may gusto ka niya? May pagtingin dyan ka ni Miss Ryan? May gusto dyan ka niya? Ha, Sir Franz? Hilom diha, Jake, uy. Kabuangan lang gid ko nimo da. Bugal-bugalon gid kaayo ka. Oh, di ba gud bugal-bugal ako, Miss Ryan? Tinuod ba gud akong gisulti? Nag-istorya mo gud mi si Sir Franz ganiya. O may prangka siya nga, kung wa pa lang siya kabilinggan, kung di pa lang siya minyo, maninguha siya nimo. Jake, Tinuod gini akong gisulti nimo, Miss Ryan. unya tinuod ng imong gisulti pi. Usa may ako. Miss Ryan ba? Pagkaroon pa na siya, eh. Laki, unsa may ako. Usa may gusto nimong ako buhaton. Nga ilugo na ko siya sa iyang asawa ug mga anak. Mao ba, Jake? Wa man ka matingog. Ilugo na ko siya sa iyang asawa. Oh, kanang butang nga, wala ko'y labot, ana. Inyo nang duha. Ay, pagkayabag yun mo, Jake. Imo ginang iduot sa Sir Franz na ako. Dili man gina siya na ako. Faithful gid kay na siya siyang asawa. Bisag unsa pa tingali akong buhaton aron madani nako siya. Dili gina siya nako. Kay dili gid niya ikabaylo ang iyang pamilya ni bisan kinsa pa. Di magud na bugal-bugal ako, Miss Ryan. Tinuod magud akong isulti. Nag-istorya magud mi si Sir Franz kaniya. O may prangka siya na kung wa pa lang siya kabilinggan, kung di pa lang siya minyo, maninguha siya di mo. Iya pa kinis Jake, bisan unsaon. Tinuod kini akong gisulti nimo, Miss Ryan. Si Miss Ryan ba? Magpakaroon nun pa man gidoy. Ay, kinikit si Jake. Wag kailaing gikabuangan, ako ra gyud. Pero, ngano sa kadagan nga naninguha na ako? Nga mga way kapilinggan, ug may mga kaya pa. Nganong si Sir Franz pa man ang nakadani sa akong atensyon. Nganong ikaw pa man, Sir Franz? Sige na, mga linata, tana. Mga linata. Tara. Time naman di ay. Mag-iilis na ko. Igo-igo pa. Dili pa ko malitron sa misa sa hapon. Musimba ko og magpasalamat sa Ginoo. Nga og kirang akong pamilya dito sa amo. Sir Franz? Sir? Sir Franz, gitawag ka ni Mr. Yan. Guard, Si Mr. Yan, sir, oh. Nitawag ni mo. si Miss Rian? Makigdongan ka nako sa pagpauli, miss? Dili mahimo. Ha? Ngano kong dili. Pero musimba pa manggugo? Wow! Bingo! Ha? O unsay bingo? Musimbasap ko. Makaabot pa taron sa 5:30 PM nga mas. Dili ba? Oh, hain man des mama ko rin na ni mo, Miles. Dudot. Ambot lang ni lulatad siya. Maraming tusiyag. Magpalit og tambalola. Kay may kihatag man tong papel niya ang nurse kaniya. Mao. Gadihar man kaha siya. Hangtod ron, wa pa siya. Hapit ng tingpani hapon, mga pasmo mo. Ganyan na labit kaming naguwat niya, la. Kay gutom na. Ay na may makaon diha.
timo-timo lang sa dudot. Ikaw, Miles, ayaw pagpagutom, ha? Kay dili na makaayon ni mga magutuman ka. May gipamati ra ba ka? Wa pa man kukot na, Lola. May kaso si Miles la kay na may rasyon din sa ospital. Ay, Ako? na, timo lang usa lagi dihaan ng pan. Kanang slice bread ba? Naa, oh. Oh, sige na lang oy. Ganan unta ko nga magpapalit ni mama o kanang chicken manok. Kinahan kay na si Kuya Dudut nga mukaon og manok. Oh, Makapayot ra ba kuno ng manok? taka lang ka da. Wa man gani ka mabayot nga mas labaw ka nga hingaon kayog chicken manok. Sikin manok. Sikin kuno. Magbuod. Hay, kinig yung mga bata. Kasaba. Miles, unsa ka naman, ha? Okay na ka? Nga mitubay ka naman anang dudot diha. Mao. Arang-arang naman ko sa akong pamati, Lola. Di na kayo ko kapoy. Pero na kay gamay. Nahala, sige. Dinhisa mo, ha? Kay tanaw-tanaon na ko sa gawa si mama ninyo, Corina. Sige lang. Oh, ayaw biya si Miles dudot, ha? Ayaw Gila, gila. Meow, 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 meow. Ni, meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Kuya, hain kasi Mama Corina di ay kuya no? Shit. Bisan nung sound ko gid sa paguna. Di gid mawa ang akong kalagot ni Francine. Tungod siyang pagpanawag na ako ug nangumustan nila ni Corina ug siyang mga anak. Dok, may nangita ni mo, Dok. Unyag may nangita na ako. So may problema na pyot. Tanaw kasi nangita ni mo. Excuse me. Mahimo bang makigsulti nimo sa makadiyot, Sir Greggy? Narado. Corina? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!